Mayang gabi si Jim Bunay sa Umana Inday. Og gabi na ta nag-vlog kay busy kita pagkabuntag no. Ako pakita ra ninyo sa kaliyot kay ngit-ngit kayo. Ako ra ipakita ninyo kung saan i-update sa atong mga piso. Nag-incubate na ta siya kay kanag kuan ano. Naghukas raw kay limuot kayo. So what you can see, padayon gyapon ta og incubate no nya naka solar na ni siya during the day nya sa power grid na dayon sa Soleco ini kagabi atong tanawon ron ang atong mga piso nga na hatch ganina amo na siyang gisuhod diri sa among box sa iyang brooding box. Sinsya na good kay guys now kay una ko lang panahon medyo na busy ko mo biyahe na pug ugma padong sa Cebu balik nya nako diri sa mga ancestral house na pay mga pinaypayo napay mga kwaknit diha. So patanaw lang tamo sa among mga piso. Day old pag yun ni siya guys. Tulog pa sila kayo kay ito po itaw ng break sa ilang shell. Bakuan pa sila. So kung observe niyo guys, para po sa mga customers na mo no nga bago pa lang mo kuha sa amo kay kasagaran manggod abi nila og magkuha sila og piso week old, month old. Month old medyo kuan na ligo ng month old pero on day old ug week old medyo kinahanglan gini siya tunan og pansin. As what you can see ato lang i-focus ang atong flooring used na siya nga mga papel, bond papers, newspapers. Tapos natay gamay nga gibutang nati pasi or tahop nga wala pa gigaling kanang sa mga galingan, likod sa galingan pwede rin ninyo na mga ayo ra mo diha libre ra man na nga recycled na ni siya oh. Sa ako ni manghod nga maestra na siya mga extra dito nga mga printed nga mga kuan papel nya iyang gihatag diri sa amo kay para magamit nato. So ang rason na ni guys no nganong maghimota or atong butangan og mga papel ang flooring is because ang tiil sa mga piso o sa mga manok mao na ang nagsilbi nga thermometer nila. Anha musod ang temperature, ang bugnaw, ang init sa palibot. Mao ra pod na ang part sa ilang lawas nga permente nga nakatapak sa yuta. So meaning to say, mo na siya ang usa sa pinaka sensitive nga part sa ilang lawas. So tungod kay bata pa sila, gamay pa sila og fats, dili pa sila nga nakakuha ng resistensya, importante gyud nga atong atimanon make sure nga dili bugnaw, dili pod init ang ilahang flooring. Okay, so dili kinahanglan og mahal. Ang uban man gud ibutang og screen. No, ang screen man gud maglisod sila og tindog at the same time vulnerable sa bugnaw ang ubos. So kani sila guys, mura po ni sila tao, panuhoton po ni sila. So namakod na hinuon ni sila ron kina kurat na hinuon sa tong tingog. Okay, so ato na silang biyaan. Okay, so ayo pod kalimti guys nga natay kinahanglan nga natay tubig. Kaya tungod kay nag-incubate ta guys. Napod tayo gipang reserve diri nga mga boxes. So excuse me lang no nga medyo kalat kay medyo busy man gud sa farm. Kanya pakita lang nako ninyo ang among mga reserve nga mga boxes diri daan. So natay tulo ka mga reserve nga mga boxes diri Napod tayo ipa diri. Kani siya guys. Kani siya libre ra ni siya sa kuan. Libre ra ni siya sa galingan. Muna niya ibutan sa flooring. Kay aron dili sila mabugnawan. Mo po na sila mo po ni siya mo pugong sa baho sa iti. No? Kay kasagaran na to basta may mag-farm baho kayo. No? So kani siya kung atong gamitan ani di ta makadisturbo sa atong mga silingan o di po ta magkonsumisyon sa kabaho. Newspaper. Newspaper. Okay?
Newspaper, okay kayo newspaper. Katabang pata sa atong kinaiyahan nga mga recycle, no? Instead nga inyong ilabay, mga Manila paper ninyo. So, kani nga kain sa farming na to guys, is low cost ni siya. No, I encourage everyone na mag low cost. As much as possible, DIY. Kung nailibre makuha, kung makapangayo, okay kayo, ay lang sa pamugos. Kung sila itong makuha, kung sa'yo available, no need ka magmahal-mahal. So, nagamit na dere og 50 watts nga incandescent light. Nganong incandescent light man among gigamit? Because ang incandescent light is kusog ni siya mo produce og init, no? Naami ko under infrared light pero init ra kayo. Dili kay siya hayag pero init kay siya. Pang 100 heads. So karon dili pa man ta kaabot og 100 heads. Nya alanganin sad ni siya gamiton dire kay init ra pod kayo ang among infrared light. So ang gigamit nato alternative is incandescent light. So nganong incandescent, nganong kinahanglan ng heater ang manok? Kung walay incandescent light, ang soy alternative heater. Ang uban ani maggamit og uling nga ibutang sa kaldero dagkutan. So para naiinit ang mga piso. So nganong kinahanglan man? Pareho po nagbata, guys. Kung bata pa ta, kinahanglan na magkuanta, mag-jacket or bukutan na to ang bata because dili man guni sila ka-sustain silang body heat kay wala pa man sila fats kayo. Ang ilang gi-consume karon for their energy for the first 2 days of their lives is the yolk. Okay, ang yolk, kiba mo ana, ang yolk mag-produce ni siya, mag-provide nila ng energy. Karon kung mahurot na ang power sa yolk, ang calorie sa yolk, no? Manatugnaw na sila. Huwag pa sila kaugalingon nga fats. So kinahanglan nga na ay suka. Okay? So sa mga customers na mo nga mo text nga, sir, wala na may gana mo kaon, undang ragkaon og kalit. Yan naman ni. So daghan na siya factors. Mangutana ta nabatay saktong flooring, nabatay tubig, nabatay heater, closed ba, enclosed ba ang atong kuan area. Tanawa guys, close ni siya. Close. Gipalibutan na og karton. Tapos na tabon. Close na siya. Alimuot ni sa sud guys. Kaya tungod lagi kay di pa ni sila ka kuan kasuga ko og ugnaw. So as much as possible na proper heat, proper flooring, na pagkaon, ug na tubig all the time. Okay? So mori pud ta natay hospital diri gamay, mobile hospital. na ako gipangalan ng episode diri si Bob. Si Bob kay isa ni siya ka dominant black. Isa sa among mga filial luwan nga kon dominant black. Amo siyang kuan diri lain kay gisipon man. So ilain na siya nimo kung gisipon para for treatment tabala nimo tangan nimo lawg ta tubig. Kay kuhaon na to na siya ilain, ubuta na to og secure nga lugar. No, nga dili mga kuanan ko natin mga iring kay kami daghan kay mig iring dire. So among gi-secure, no? So ay butangan na kog bato diri sa babaw kay para dili lunggubon sa iring. So sayang pod. Para siya, nagtuman na siya mga ano siyang treat karon mga antibiotic, no? Sa to antibiotic na to ma? Betracin Gold. O sa tong katong tabletas para sa dagko. Doxilac. Yes, Doxilac. Mama, sweet to guys, mama. So, guys, nagpakaon gid kami nagpakaon sa mga iring. So, bisag namin mga iring, mga iro, basta secure lang din siya, guys. Kaya na siya madaptan. So, safer na siya. Anton maayos. So, dako po ito diri, pagkita rin ako ninyo gamay. Ganong gikip na muna yung mga itlog. Okay. Protein niya siya, guys. Ang itlog is source of protein kanin siya. Ade, protein, calcium.
protein naman hinoon, sorry. Calcium guys. Okay. Ang mga manok kinahanglan na siya og supplemental calcium para ligon o bukog para pod sa ilahang egg production. So ato ra pong ibalik sa ilang source ang ilang ginaproduce nga itlog. So ang buhaton namo ni ani no ini ka pusaan ni or ini ka ugaan ni imong ibuwad ug hamon na mo i-crush. Kaman ibalik ito sa mga piso. Sa mga layers. Kani siya unsa ni siya mga ano dang di pa man lagi ni buak. So binugok din ni guys. So gikan na ni sa incubator. Ato man kung aging adlaw ni taas kayo ang temperatura sa atong panahon, no. Basically ang atong gina-maintain nga temperatura 38.1 to 38.5 to 0.6.7 pinakadakon na siya. Atong aging adlaw god 38.8 9 ug ning 39. So ang nahitabuan ni bisag gikandling namo ni siya, identified na namo nga fertile pagtaas ang temperatura na bugok yung taon. So isa pud na siya nga atong bantayan kung incubate ta. Atong bantayan ang temperatura. So unsa may buhaton kung mutaas ang temperatura, atong butangan og tubig, ang hygrometer, additional tubig atong punan nga observe for 5 to 10 minutes kung muubos ang temperatura. Kung dili gani muubos ang temperatura, palungon ang incubator unya observe after an hour. Kaya dili pa na mubugnaw dayon ang incubator guys. Okay. So maghimutag lang yung video ana, napud tay lang yung video pud ana about maintaining or mga problems na to sa pag-incubate. So ang gitabunan na mo ani nganong amo ning gibutang diri kay mo ni ang among mo ni atong generator guys. Sinsya guys, ang ngit-ngit kay ni siya atong i-on ang kuan be. Atong i-on ang flashlight. So mo na siya ang among incubator, ang among generator. Ang among generator guys, 1,800 kini. Baka power na to. 1,800 1,500 watts. So importante po guys nga kung na tayo budget gamay, mag-quantag generator, no? Kay aron napod tay backup, no? Paano siya? Maka-power na niya sa among incubator for 4 hours. Tapos when nag-power siya sa among incubator, nag-charge po may sa among solar battery. Kaya itong tanaw na itong solar battery. Ito siya among airing guys. Muna siya ang samukan kayo dito. Okay guys, so adito na rin na ito lang na itong tingog kay natug na sa papa. Natug na itong farmer. So, kanibag ko pala na mo nag-set up. Naming 100 watts nga solar panel. Kani siya ang gikan sa solar panel, gikan sa babaw. Ito babaw. Ito na. Subay ito babaw solar panel 100 watts. Yan. Ang kahuman, gikan sa solar panel atong gisod diri sa solar charge controller. Nga ma-monitor diri pag ma-monitor na to ang level sa atong baterya. So gikan diri sa solar panel atong gisod diri sa solar charge controller. Ug gikan diri sa kit-aw na ninyo na ano to isod icon sa solar panel. Pag abot diri ang icon ni siya sa baterya. No? So gikan sa baterya, positive, negative, be careful. Ayaw pag-interchange ang positive ug negative. Positive is red, negative is black. So gikan diha atong gi padagan diri sa positive ug negative sa atong solar battery. So ang atong solar battery is a deep cycle lead acid maintenance free battery. Okay, 12 volts 65 Ah ang atong capacity. Ato siyang gi-series diri sa atong inverter, no? So during the day pag buto sa adlaw mga alas 6:30 mag-solar na ta.
So half of the day mag solar. And then gabi mag kuan ta tap na ta sa atong local nga power provider. Sa among case, Soleco. Southern Leyte Cooperative. So, muna na siya guys. Simple ra kaayo. Ginagmay nga investment. Pero mo kita. Ginagmay. So, based po sa, or hitungod sa atong kita po, ato na siyang itagkol sa atong sunod nga video. Kung masumpay na ko ani nga video, pwede ra pod akong paningkamutan, no? Kay hamubo ra pod nga panahon nga nakabisita diri sa Southern Leyte. Sa mga taga Mahalo, Anahawan, Southern Leyte, shout out sa tanan nga mga taga St. Bernard, Kabalian, Anahawan, Hinundayan, Hinunangan, Silago, Aboyog, Padong, Tacloban, shout out na tong tanan, no? So, yes. Namin mahimutang sa Mahalo, Anahawan, Southern Leyte kung panalitan lang namin mga pangutana o mga orders sa day-old chicks, week-old o month-old heritage chicks na may mga Rhode Island Red o mga Blue Gem, mga Black Astrolorp, mga layers. Palihog lang pag-contact sa number sa ubos aron atong nasabutan ang presyo, no? Sige ko shout out po dahil sa atong mga customers diha sa Sugod, Southern Leyte. Pastilang daghanan na mong suki diha. Kaduhan na mi diri na nag-ship ko dito kausa o upat ka kuan layer types nya kadto pong aging adlaw diri pod ay walo tapos atong aging adlaw ning dayo pod diri ang usas taga sa mga taga Sugod pod palit po na mo diri. So salamat kayo guys, salamat kayo sa mga tanang suki na mo sa brown eggs ni Konsehal Mara Pabon sa Anahawan Municipality of Anahawan, Southern Leyte. Ma'am, salamat kayo sa inyong suporta sa tanan namo nga mga silingan diri sa Mahalo, Anahawan, Southern Leyte sa nga mga suki sa among sari-sari store o Manay Inday. Salamat kaninyo sa suporta, no? Palit sa mga brown eggs. Okay? So guys, mo lang sa to kung naa may mga pangutana, ayaw ka uwaw pag chat napod may sa Facebook o Manay Inday Farm to Home Facebook. Palihog lang pod o support na mo for free by clicking on the subscribe and kanang bell icon kay para ma-notify mo sa mga updates na to mga videos in the future. Okay guys, so libre ra na siya, kadiyot ra kaayo. Click lang sa notification bell o subscribe. Ako na kay nagtabang sa atong gamay nga payag-payag, no? Okay. So mo lang sa to guys. Ang sunod nga video na to ani nanata sa Cebu. Okay? Antod sa sunod nga higayon. Hasta la vista mga kauma.